wala ra ba nila magamit ng pusil lang. Unsa mo ron? Ako din naman. Mayor na ba? Na mo dunit mo mayor og tambal. Naglaon sana sila luya man. Dili tag kambal. O dali magsugod na ta. Ha yung uwan. Tagsa-tagsay ko yung talent. Di video ko ni mo ko. Kay mag-training ulit pantawan. Pantawan na. Dali uy kay mag-meeting kami workout. Ang panas da. Mailan mo gud kay nay kunin na ba? O nay ano ta? Di, ari ra daw ni. Ano sa mata mapiga? Mapiga tanong dito na. Ang kanang ato, magani man na kao ta diri. Ah, magkamatis yan eh. Ba sa kamatis ni. Wala sa magkamatis. Na. Dali boys. Boys. Dali ko yung tata, dali ko. Na. Asa itong solteron? Asa mo padong? Ha? Padong sila mga kuan. Ito bang ba? Di ba yun? Ha? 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 Napasa na kong video. Video para gining bata. Asa mo padong? Ako kasi ano mo ba naman dali? Asa mo padong? Yung mga video para gining bata. Today's video mga guys kay that's ang mga class kay bago pang gawasan ni ban siguro ni. Yo ni bata. Lala lami ani jang tanom nang ila ah. Aplan lagi tangkong oh. So, okay sa nga kwan. Lami silang ano. Grabe ka video para ginis. Lami silang garden oh. Vlog bala ni ban ni guys. Wajoy an ba sami nang ano? Unsa ilang subject? Kraprat o krapsay? Musin ang atuain ton luyas atua. Una ta Ang daghan lagi ng subject nato lagi. ngangom ti dongdong. Lumi lang ano. Nani kangkong? Tangkong lagi pro. Aplan. Unsa kangkong? Kangkong ba kangkong? Ay, yung tanong kamuti ba? No? Asa man sila? Demo joy kuan ba? Demo joy nga daot bitaw. Sige lang, jigo sa utang bok. Tako pa joy area. Mo na di siya ang pulang lupa, mga kois. Hindi man lagi po ah. Green man lagi. Mo nang gitawag mo ng pulang lupa. Ha?
Unsa gani pangalan David ha? Oh, nami kamatis sa daghan oh. Ah, yuha. Mga kamatis. Nalos